Mga igsuon ko dahil sa Ginoo, sambingay na sabta sa Kristuhanon, bantay ang imong mga huna-huna. Kinahanglan gyud tayong magbantay sa atong mga gipang huna-huna. Unya para masabta nato ug makuha nato ang lesson, aduna tay usa ka sambingay niini nga atong gipahaom. Sa usa ka baryo, adunay usa ka dato nga nasagol pagpuyo sa puros kabus nga nagpuyo niadtong baryoha. Usa ka adlaw niana, kining usa ka kabus mi-challenge sa usa ka dato ug miingon, "Sir, dato man unta ka, pero ngano mang wala man kay pagpakabana sa mga kabus niining baryoha? Kabantay ka ba niya nang imong silingan nga beaker? Bisan sa iyang kakabus, sir, pero nakapanglibre siya hatag og mga lockbreed sa amuang nga mga kabus nining baryoha. Unya kabantay pug kanianang sa atbang nimo, sir? Pobre ra na ikumpara nimo, sir, kanang butcher nga sa imong atbang. Pobre ra tuod na, pero manglibre siya o ginagmay mga sudan iyahang itagtag sa matag panimalay ni ining baryoha. Sir, gi-challenge di ka, sir. Unta imuha tagaag pagtagad ang mga kabus nining baryoha." Ang dato igo lang mi tan-aw sa usa ka kabus ug unya mi smile ang usa ka dato. Tungod sa pag-smile sa usa ka dato, kining usa ka kabus nga nag-challenge ni banti og dakong kalagot ug kasuko sa usa ka dato tungod kay nahuna-huna niya nga wa gyoy pagpakabana ang dato tungod sa response niya nga ni smile ra. Pag uli sa usa ka kabus, iya kining gipanabi sa tibuok baryo nga mga namuyo didto nga mga kabus puro, iyang gipang suginlan. Karon ang tibuok baryo nga nagpuyo didto mga kabus nibati usab og kalagot og natsulod sa ilang huna-huna nga dili gyud maayo ang usa ka dato nga nagpuyo tipo nila tungod kay walay pag-akatar nila. So ang tibuok baryo na nga suko, tibuok nga mga kabus didto naglagot sa usa ka dato. Ug tuod man niabot ang usa ka adlaw niana nga ang usa ka dato nga ilang gikalagutan dunay sakit, og sa iyang sakit nagkinahanglan siyang adunay mutabang niya, dunay muakatar niya. Og tungod kay ang maong dato gikalagutan man sa tanang lumulupyo niadtong baryoha, wala gyud bisan usang nangahas sa pagtabang sa usa ka dato. Og niabot sa punto nga namatay ang usa ka dato tungod kay wa may mitabang kaniya. Karon niabot usab sa punto human sa kamatayon sa maong dato, ang kadtong baker nga nagsupply og mga loaf bread, pagpanghatag og mga bread, nihunong og pagpanghatag. Og katupong butcher nga tighiwa og karne, nihunong usab pagpanghatag sa ilang mga silingan. So, nangutana ang mga lumulupyo dito nga mga kabus, nganuman nga ninghunong mamughatag sa inyuhang pag-apod-apod namo. Nitubag ang baker ug ang butcher, abi ninyo ang katong dato nga inyong gikalagutan ug wala niyo tabangi, siya ang nagsupply namo og budget para adunay maapod-apod sa inyo nga mga loaf bread o mga karne. So dako kayo nga kasubo ang nibati sa tanang lumulupyo niadtong dapita tungod sa dako nilang sayop nga nahimo sa usa ka dato. Nga sa pagkatinuod di ay ang usa day ka dato nga nadudahan sa usa ka kabus nga walay pakabana, mao di ay ang nagpakabana sa ilaha. So dinhi lang takutob sa maong istorya makaigsunan ko diha sa Ginoo. Ang lesson nga itong makuha nini, magbantay gidayta sa atong mga gipanguna-una. Susama sa maong sambingay, ang usa ka kabus nasudlan siya dili mayo nga panghuna-huna. Ang nisulod sa iyang huna-huna, nakapuno sa iyang huna-huna, mao toy nakapalagot niya tungod sa usa ka smile sa usa ka dato nga nadudahan sa usa ka kabus nga walay pakabana. Pero nasayop day ang maong kabus kay ang katudayng dato siya day nagsupply sa tibuok baryo sa pagpanghatag og mga loaf bread o mga karne. So, unsa may atong makuha nga lesson ini? Usahay
ang atong huna-huna og dili nato mabantayan, muni hinungdan nga mausob ang atong pagtagad sa atong isig katawo. Tanawa sa maong istorya, ang mao nga kabos mibati siyang kalagot ug kasuko. So nausob ang iyang pagtagad sa usa ka dato. Ug gawas pa niya na iya kining gipanabi sa tibuok baryo. Ug ang tibuok baryo natakdan pud sa iyang huna-huna ug sa dili mayo niyang kinaiya sa iyang kasuko, natakdan ang tibuok lumulupyo netong baryowa nga naglagot pud sa dato. Muna nga mga kaigsuonan ko sa Ginoo, magbantay ta sa atong mga nadungog. Kay usahay adunay mga huluhungihong mga tabi nga moabot sa tua nga mohinungdan nga makapalagot kini sa atong kinaiya. Mohinungdan nga naglagot ta tungod sa mga tabi nga atong nadungog. Unya, kung imong tanawon sa mga istorya, ang kadto dayang duda sa kabos dili day tinuod. Kay ang usa ka dato di ay siya day nagsupply sa tibuok baryo sa maong mga budget sa paghatag. Diba? So, ang lesson nga tumakuha anis itong kinabuhi, while nangalagad ta sa Ginoo. Usahay, mo-judge ta sa usa ka tawo diha sa outward appearance niya. Diha sa physical nga appearance nga makita nato, usahay maka-judge ta. O usahay maka-judge ta pinaagi sa itong nadungog. Nga mo hinungdan nga nausob ang atong mood, nausob ang atuang postura, nausob atong kinaiya, nibati ang atuang mood, ang atuang kasing-kasing, naglagot, nasuko, tungod ra na sa atong nakita ug nadungog. So, ang Biblia nagaingon sa Philippians chapter 4 verse 8, niyon sa diri sa katapusan mga igsuon, pun-a ang inyong huna-huna sa mga butang nga maayo ug angayng daygon, sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahom ug halangdon. So dinhi gisgutan nga magpapuno kita sa mga maayo nga mga panghuna-huna. Puno na to nga atong huna-huna og mga maayo. Unsa may mga maayo mga mapuno sa atong huna-huna? Ang pulong sa Ginoo. Dapat mamati gyud tag pulong sa Ginoo. Kay matud pa psychology study nga 60 to 80,000 nga mga panghuna-huna ang masulod sa matag tawo sulod sa usa ka adlaw. Within 24 hours, 60,000 to 80,000 kabuk huna-huna. Sato pa ang total average niya na sa usa ka oras aduna day 2,500 kabuk mosulod nga huna-huna sa tuwa. Okay? Sa usa ka segundo aduna day 3 ngadto sa 4 ka mga huna-huna. And mostly daw sa study, mostly daw sa 60 to 80,000 nga atuang huna-huna sa matag adlaw, kalabanan din na is mga negatibo nga mga huna-huna ang musulod. Okay? Kaya nga naman, talagsara daw kayo ang tao nga mamati sa pulong sa Ginoo. Pero ang tao nga sigig pamati sa pulong sa Ginoo, masudlan siya mga maayo nga mga panghuna-huna. Matud pa sa pulong sa Dios Colosas 3:2, huna-hunaa ang mga butang nga langit nun, ug dili ang yutanon. Okay? Matud pa sa Proverbs 22 verse 3 nga ang tao nga maayo panghuna-huna makakita siya sa umaabot nga kasamok ug pwede siyang makalikay niini. Apan ang tao nga wala mo gamit sa iyang huna-huna magantos gayud sa kaulahian. O di ba? So nindot day nga ang tao mapuno ug mabantayan niya ang iyang panghuna-huna. Kay once nga maayo day ang atong panghuna-huna, makakita ta sa umabot nga kasamok. Unya, kung atong makita ang umabot ng kasamog, diya pala sa atong huna-huna, dili na nato ipadayon atong huna-huna. Kay kung unsa ra bay atong huna-huna, maura ba pod kini atong pagabuhaton. Matag huna-huna nato aduna gyud resulta. Og dili tanang resulta sa atong huna-huna maayo, duna poy resulta nga dili maayo. And ang nakaproblema lang gyud sa atua, kung ang atong huna-huna nga dili maayo ato pa ginang gihimo, magantos kita sa kaulahian. Munang bantay gyud ang imuhang huna-huna. Kitang tanan, wala exempted ani, bantayan nato ang atong huna-huna. Unsaon pagbantay? Magmay ng puunta o magsigit tagpamati sa pulong sa Ginoo. Hopefully nga nakakuha tag lesson ni mga istorya din nila takutob. Kung bago pa kani nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga istorya. And daghan natang na-upload na istorya di sa ubos, paki-scroll up lang, pili lang. Pwede po ning ma-share nato sa atong mga kaubang Kristohanon. God bless. Kita-kita na buta sa next na po natong sambingay. And glory to God. Iya ang tanang pasinungog ug himaya.